Gipahigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang Peace Covenant signing sa tanang magpapili sa umaabot nga eleksyon niadtong adlawng Sabado diin gisugnad kini sa usa ka Unity Walk. Gipahigayon dayon ang hamubong programa sa atubangang bahin sa City Hall building nga gipasiugdahan sa Commission on Elections kon COMELEC Lapu-Lapu City kauban ang PNP ug AFP. Mihatag sa iyang mensahe si Attorney Anjanette Lamban, Election Officer, diin gihimug-atan niini ang pagkabot sa malinawon, hapsay ug matinud-anon nga eleksyon karong Mayo. Aron mapamatudan ang ilang tinguha sa peaceful and honest election, mipirma ang tanang mga kandidato gikan sa nagkadayang grupo sa gimontar nga commitment wall ug naglamanuhay usab sila. Lakip ni ini ang posisyon sa pagkakongresista, pagkamayor hangtod na sa mga magpapili pagkakonsihal sa syudad. Bisan og adunay grupo nga wala makaapil sa covenant signing apan gipadayag sa COMELEC, dili kini makaapekto sa tinguha nila sa umaabot nga piniliay. Supposedly last week raon tani pero wala jud maapa sa mga schedule na mo nang we choose na lang Saturday. At least dili pud kayo busy ang City Hall.